naman. Ikaw pa gitabangan, ikaw pa manalot? Unsa lagi ginapasabot nimo? Pasabot Unsa ako. unsa pa ka dira? Wala ka kabalo, ha? Nga unsa? Kabalo man ka nga ako atong customer tong tiguang. Kinsa nga tiguang? Daghang tiguang. Kinsa nga tiguang ato? Si Edward! Gatong giduaan ang akong payuyi. Kato siya. Ampo to siya lami. Mura tagi ka ang ngalan nimo. Imuha na to. Sige, imuha na to sa Edward. Grabe ka. Di ba ingon ka nga kung kinsay customer na ako, customer po nimo. Kung kinsa customer nimo, customer po dako. Wala ko'y giingon nga ingon ana. Isang pa ko nimo. Kabalo ba ka? Ha? Nga mas kinahanglan ako ng trabaho kay dako'y mga anak. Unsa problema? Grabe ka, ha? Unsa problema? Wala ka kabalo, unsa problema? Ikaw! Ikaw ang problema! Baga ka ayo kag noong! Ha? Baga ka kag noong! Tama na! Wala ko'y giingon, ha? Wala ko'y giingon sa imuha nga. Sulutan ni mo ang ako ang customer. Parehara ta na nanabaho, dire! Sige! Sige! Imuha na to! Makakita pa kong dagang customer! Grabe ka! Kamuha ka! Kumasuga